family. Pamisa alang sa kalag ni Joey Thomas Heronco, offered by Talina Heronco. Mass petition for healing, enlightenment, and acceptance, offered by Angie Kumita. Pamisa alang sa kalag ni Beatriz, offered by Rosa Maria Bilucura. Thanksgiving Mass for good health of all members and for the birthday of Maria Carmela. Mass petition for blessings and good health, peace, unity, and financial blessings to all family members. Mass for the souls of Buenaventura, John Warren, Petra, Sheila, Urbano, Benonito, Genoveva, Antonia, Erenio, Angela, offered by Rodolfo, Paula Bacong, and family. Pamisa alang sa kalag nila ni Flaviana, Condrado, Expedita, Gregorio, Saturnina, Rodolfo, offered by Ricky Pipito. Pamisa sa kalag nila ni Pastora, Felix, Roddy, Julieta, Marcelo, Felesa, Romeo, Erlinda, Nilo, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, offered by Mr. and Mrs. Randy Bugtay. Misa, pasalamat kang Senior San Vicente Ferrer, Senior Santo Nino, Mama Mary, San Agustin, Saint Peregrine, ug tanang mga grasya nga nadawat ug maayong panlawas sa tibuok pamilya, offered by Mr. and Mrs. Randy Bugtay. Misa, pasalamat alang sa mga grasya nga maayong panglawas. Pamisa alang sa kalag nila ni Robert Rosalina, offered by Alma and IZ Lombiano. Mass for the soul of Rosario Esperasha, offered by Marl Saldua and family. Pamisa alang sa kalag nila ni Marcela, Pedro Senior, Richard, Danilo, Estrella, Brian, Arcadea, Rebecca, and all souls in purgatory, offered by Amparo family. Thanksgiving Mass for good health and blessings received by Amparo family. Pamisa alang sa ika-80th death anniversary of Luz Biminda and Felicissimo, offered by Shanika May Amparo. Pamisa alang sa kalag death anniversary ni Benvenida Sasing, ug sa mga kalag nila ni Ignacio, Lydia, Teofilo, Sulpicia, Ananias, Rufina, Flora, Carlito, Ernesto, offered by Sasing family. Pamisa alang sa kalag nila Nilo, Diosdado, Sosima, Protasia, Remy, Nene, offered by Rick Bugtay. Palihog manindog para sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaying tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong na himong tawo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaying tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios.
magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo, ibubo sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatawo ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.
Salamat sa langalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa itong mga sala. Ramandam kita sa pagsaulog ng Santos Kamisa. Tanan, nagakumpisa lako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kudakuyamot sa unahuna sa pulog sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasiloon sa tong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos sa mga mahan, ug tigpanalipod, kung wala ikaw, wala'y malig-un, wala'y santos, tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay pinagi sa pagtabang kanamo sa ustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari.
Usa ka gabi ini ana, samtang dito sa si Salomon sa kabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, pangayo kanako bisag unsa. Ug si Salomon miingon, O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ani asa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong kay kinsa may makamando nining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon. O giingnan siya sa Dios, tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangko ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako o Ginoo nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong, ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibong nga salapi nga bulawan ug plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako, kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo, kay gihigugma ko ang imong sugo. Labaw sa bulawan bisan unsa katahom, kay diha sa tanan mong mga kasuguan
nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang daotan nga agianan. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ang imong mga gimbutan. Busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag. Nagahatag og salabutan sa tao nga yano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Ug karon pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol sa pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo ang maong kalinaw pinaagi sa paghimo sa mga Hudeyo ug sa mga dili Hudeyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, iguba niya ang mga paril nga nagulang ug naghimo kanilag mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudeyo, lakip na ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniyang usa ka katawhan ug sa ingon makakabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyahang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya ug ipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa, mianhe si Kristo, gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw, alang sa tanan, kaninyong mga dili Hudyo, na kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudyo nga duol kaniya, pinaagi kang Kristo, kitang tanan, Hudyo ug dili Hudyo, makaduol sa Amahan, diha sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Thank you.
Ang Ginoo manaa ninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga kalutan kini sa usa ka tawo. Apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya, iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya og usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot. Milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inigkapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagut ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o og karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong gabi kaninyong tanan. Ang atong Ginoong Hesus, kung magsulti ni siya mahitungod ang mga langit ng pagtulunan, mugamit gini siya ang mga sambingay. Ang mga sambingay, istoryang kalibutanon, apan adunay nagpahipi ng mga langit ng pagtulunan kung gamito nato ang ato ang kaalam o pagpaminaw o pagpamalandong. Ang tumong karon sa dungog na ito nga Ebanghelyo, mao ang paghatag ka na itong pahinumdum, unsa man ang ato ang pangayuon sa Dios niining kinabuhia. Unsa may atong unahon niining kinabuhia. Nga daghan man kaitang gimbuhaton, daghan kaitang mga plano nga gusto natong matuman. Sa unang pagbasa atong nadungog ang kasinatian ni Solomon, giingnan siya sa atong Ginoong Dios, pangayo bisag unsa. Apan si Solomon ang iyang gibungat ngadto sa Dios kaalam. Nangayo siya kaalam. Kaalam uban ang katarong aron makamando siya sa iyang katawhan. Ugumikan ini na himuot kayo ang Ginoo kang Solomon. Kay wala man siya mangayo og taas nga kinabuhi, bahandi o kinabuhi ba sa iyang mga kaaway. Gipakita ni Solomon ang usa ka nindot nga kinaiya nga angay sa gingharian sa langit. Ug dinhi karon sa Ebanghelyo kung idugtong ato makaigsuonan. Ang gisugilanon o mga sambingay nga gisulti sa Ginoong Hesukristo, nagpahinumdum ka nato sa tao, so sa katao, nga mipili sa Dios labaw sa tanan. Mipili sa mga butang nga iya sa Dios, nungka sa mga butang nga kalibutanon lamang. Mao kini ang ato ang pamalandungan sa tong kinabuhi. Kung kita pa gipapili sa Dios, unsa man ang ato ang gusto na makabuot nining kinabuhia.
Daghan tang mga damgo, daghan tang mga ambisyon. Gani pagkabata na to miagi man ta pangutan-on ta unsa may imong gusto makabot o mahuman? Uban na to gustong daghan mga mahimo sa kinabuhi. Panminumdum lang ko sa usa ka istorya ba? Duha ka managigala. Suod kay sila sukad pagkabata. Sige ni silag istorya kung magkita o magpahambugay sa ilahang naa kanila. Una, nagkita sila mga bata, noon pa kay sila. Pre, pila naman kabok, mga edad nila, mga 20 pa, dul pa 20. Pila may imong uyab karon. Yung nangaradahan kang uyab, bugay silang duha. Pag-abot mga 30, ikaw ba, pila naman natigom ron sa bangko, daghan kayo, pambugay sila, patas-anay sila. Pabot mga 40, pila na may properties nimo, pambugay po sila, daghanay sila sa ilahang properties. Pag-abot nila, o mga 70, 80, nagkasakit-sakit naman sila, nagtapad silang duha, nangutanay sila, niya, ikaw, nakaihi na ka. Ang tubag ang usa, wapadyo ko kaihi, pre, dugay na. Usahay, daghan kita ang gustong mahuman ni kinabuhia. Daghan kita mga pangandoy gustong tumanon. Nindot man, apan ang usahay, ang pangutana sa itong Ginoong Jesucristo, din sa Ebanghilyo, basi malimot ta ba? Unsay labaw nga ngayon ta na itong tinguhaon, isip katawhan sa Dios. Ay kani mga butanga, maako maato mana, pero basin wala kakakita sa kabililhon sa langit ng mga pagtulunan, kay puros na lang ang imong gitan-aw kalibutanon nga kalipay nga lumalabay ra bagid ning tanan. No? Sige kag paningkamot, mapareho niya katong kanina. Paningkamot ni mong taman-taman sa ginhawa. Mabot sa panahon, maginuktok na lang ka. Di nakakalibang, di nakakaihi, di nakatanan. Niya makapanuan ka, sakto kaya kung kinabuhi nga gipuyan. Ikaw ra dyo'y makatubag ni ana. Muna'y makaigsunan ko din ni Kristo sa Ebanghelyo, ipahinumduman kita usab sa katalong sambingay. Adunay Diyos nung paghukom. Diyos nung hustisya. Mituo man ta niini. Munang aninawasad, pamalandungi ang imong kinabuhi. Kung ang pagtulunan sa Diyos, imo bang gisunod o gituman pagpuyo. Mauni, sa katapusan, nagpahimangno ang atong Ginoo, kinahanglan magpahinumdumay. Magpahinumdumay. Ang usa ka tinun-an sa gingharian sa langit, sama usa ka tagbalay nga magkuhag bag-o ug karaang mga butang, gikan siyang tibiganan. Kanabang magpahinumdumay, maminaw ka sa mga tambag, sa mga karaan, sa mga taong nag-una nimo, kay kung banalitan ang imong kaugalingon taas kay kag panglantaw, giagian naman sa uban. Naakit ay kasing-kasing nga mapaubsanon o kasing-kasing nga kabalo maminaw. Kabantay mo ng mga tao nga dili maminag maing tambag. Magtuo man siyang sakto na siya ba? Magtuo na siyang naanan niya tanan. Pero usahay ang kanang atong gihuna-huna nga kita'y sakto, dakong sayo. Muna nga sa to ang pagkinabuhi, bisag unsa pa'y maabot nato, paminaw yun. Huwag na'y mo tambag nga makaayo kanimo. Hilabi na kung ang tambag gikan sa Dios. Huwag ang iyang tambag karon sa kutuwa, unaha pagpangita kadtong makaayo dili lang sa imong lawas kundi sa imong kalag. Manindog ang tanan. Nagatuo ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan magubuhat sa langit ug sa yuta ug ang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Berhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, isa ka sa langit na galingkod sa tuos sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan,
gikan dito mubalik si Arfum sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos nagbuhat alang sa kaayo, kayuhan ni Adtong Nahigugma kaniya, ug sa iyang mga tinawag, sumalagayod sa iyang tuyo, masaligon sa naghikapin nga gugma sa Diyos alang kanato, musangpit kita kaniya sa pag-ingon. Amahan, hingpita kami diya sa among pagigugma kanimo. Amahan, hingpita kami diya sa among paghigugma kanimo. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita o mapanalanginan sa kaalam o sa paggiya sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis o sa gubat, maluwas o malingkawas pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw o sa mapinanggaong kamot sa Diyos, kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga sa halawong masabtan sa katauhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga sila nga nagmasakiton o nagantos, o sila nga wala pinoyanan, makaila o makasinati sa mahigugmaong pag-atima ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo, o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampusunta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato, makadangat na sa langit ng puloy-ana na giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa among paghigugma kanimo. Diyos sa among amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyot siya kani dinhi kanamo o kami diha kaniya, kasiya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Thank you.
Mga igsoon, pagampo kamur, kiningakon yung sakripisyo, dawaton sa Diyos ngamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginuan, sakripisyo, kikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usap sa ato kapuslanan, o sa titipok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga mong gipili, gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eukaristiya magsantos unta ka namo, magdala ka namo nga nasa mga kalipay nga tunhay. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Sanctus nga mahan, Dios katunhay magkagagahom sa tanan. Ay matarong at magpasalamat kami kanimo kano next tanang dapit. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Kaysa tungod ka naluwi sa kasaypanan sa katauhan, nagpakatakos sa pagpakatawag gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Huwag sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo. Sa lakinabuhing walay katapusan, luban kanimo hangtod sa kahangturan. Ubusaban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, diyog sinong walay hunong nga pag-awit. Santos kini kao Ginoong tuboran sa tanang kasantos, ipadala ang mga espiritu arang pagsantos na ning mga gasa, arang mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya pan, pasalamat kanimo. Pipikas ug mihatag niningadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimo nga akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon mikuha sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini nga dosyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, panginom ka mong atanangi ka niini. Kay kinimo ang kalis sa kong dugo sa bagog tunhay kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Thank you.
Harong paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagalad kami kanimo amahan, mingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tuligan mo kaming isip ngayon mga tubang malagad kanimo. Himo kaming mga lawat sa lawas tugon ni Kristo, magkahiusa dia sa Espiritu Santo. Inundami ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo mahingpit kami sa gugma, o ba ni Francisco among Papa, ni Jose ang mga bispog sa tanang mga pari. Inundami usabong maigsuon nga nangamatay. Malaon mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diya simong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong nawong. Kaluoy eh, kaming tanan. Imo kami ngayon makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman simong kabubuton latas katuigan. Uban kanila mo kang adaygon ug amo kang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamitan nato mga pulong, gitudlo ka nato sa itong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwas sunod sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Ang tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa laog minus tanang kasamok, sa antargapaabot ng malaumon sa pagbalik na sa Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanawa mo mga sala, kung biling pagsalig sa imong simbahan. Huwag sibo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kung abuyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagkita tang atong panagrig sa unay, panagdayo.
Mga igsoon, kinimaong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Hinoo dili ako angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininga sa sayangga sayang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong pasalamatan ang atong bread and wine offerer, Mr. Isagani and Mrs. Maricho Guerta family, and Mrs. Chris Bernard and Mrs. Adeline Abria and family. Tuntagaan sila sa masipang pakpak. Update sa tong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Crisis Slot. As of July 28, sales for the day, 168. Og mikabat na ang total sales nga 36,733. O ang total sales, og ang
total nga hibilin for sales 39,267. Sa tanan nga kanunay mipalit, mibulig sa tuwang pagpalit pamaligya ning slots nga tag 500 para sa katukuran sa tong bagong kumbinto sa parokya, ato silang iampo. Ugasan mo silang pasalamatan. Taganto sila sa masipang pakpak. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo, mga kagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalina ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ayong gabi kaninyong tanan.